Wreckage sa missing FA-50 fighter jet sa Philippine Air Force, nakit-an sa kalasangan sa Mount Kalatungan sa Bukidnon. Patayng lawas sa duha ka piloto, nakita sab. Nasayran nga kabahin ang maong fighter jet sa mihatag og air support sa militar, human gikaengkwentro ang mga rebeldeng NPA sa Kabanglasan, Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Human na missing kagahapon tungod wala na komunikasyon ang FA-50 fighter jet sa Philippine Air Force sa probinsya sa Bukidnon. Gilayong naglusad og search operations ang tropa sa Philippine Air Force sa tabang sa ground troop sa 403rd 1st Special Battalion palibot sa Mount Kalatungan sa probinsya sa Bukidnon. Lakip sa mitabang ang mga civilian volunteer gikan sa munisipyo sa Pangantukan ug Lantapan, Bukidnon. Karong buntag, gianunsyo sa spokesperson sa Eastern Mindanao Command kod East Mincom nga pasado alas 11 sa buntag, nakit-an na ang wreckage sa FA-50 fighter jet sa Mount Kalatungan Ranges nga sakop sa barangay Mirayon, Talakag, Bukidnon. Nakita sab ang patayng lawas sa duha ka mga piloto, pipila lang ka metros ang distansya gikan sa nahimutangan sa maong fighter jet. Yung aircraft sa Kalatungan area po. So karon lang actually tumawag si General Bergante, nasa area kasi sila ngayon. So nakita na po yung aircraft. Yes ma'am, may visual confirmation, pero yun na, wala na pong buhay. Pero nakita sila, doon lang sila sa aircraft. Kung saan na, kung asa na, na-crash. No? Gikumpirma ni Lieutenant Colonel Francisco Garello Jr. ang spokesperson sa 4th Infantry Division nga adunay kabahin ang FA-50 fighter jet nga mihatag og air support sa ilang tropa. Dihang gikaengkwentro ang dili moubos sa 60 ka membro sa rebelding NPA sa sitio na Lumusan, Barangay Silae, Kabanglasan, Bukidnon, pasado alas 12 sa kadlawon adlong Martes. Dugang sa opisyal nga tulo ka mga FA fighter jets gikan sa Mactan, Cebu Air Base ang nagpahigayon og airstrike sa lugar. Apan pauli na unta sa ilang base ang tulo ka mga fighter jet na missing ang komunikasyon sa eroplano nga adunay tail number 002. To soften the ground and to preserve our forces and avoid casualties, so our troops from the ground requested the air support and the artillery fire support. Sa karon nagpadayon ang retrieval operations aron makuha ug makanaog sa patag ang patayng lawas sa duha ka mga piloto. Kauban si Makoy Sempron, James Pauloya, 1 Mindanao.